Pilibog ang sudan di kay kanindaghan ti. Silawan tanan. Di mo magmahay. Di mo magmahay ug ari mo mudong kay kinabusugan jud mo. Hi guys, welcome to my channel. Hala. Karon guys, mudong may og kanang antikira kay Ilocos. Awan sa di ano ba si Kuya Elio. Kuna nga adlawan ko kadto. Nadara mo ko kay nagigit ko. Tumagay nam-inam na magigigutom na magagikan migajuting under time majud ko. Ang driver si Kuya Elio nasa backside si Ate Maas. Dato na kumag. Ako sa laman yung pagnon kay nagbiyahe sa ato na matakita sa Antikira, Bohol. Ay magpagusulina pa di ay. Nagpagasolina pa din eh. Tiya baga dyan. Diyan nagpagasolina pamikaron kay para basig kuanan ta itong maabutan tagway ka ng di mo andar. Naliman ba di ka nung kuzog nga pink pa na sa si Kuya Elio ngo. Kaya kapaabot na ron si Almira mong atuan sa Antikira. Diyan ako sa lamang pagngon kay nag-abot na ko dito na ko mag-vlog. A few moments later. Unsa guys, yung abot na mi dere sa Antikira kaming tulo, unsa nagpaabot mi ni Almira, musugat na kay uwaw badya pud kinay gakanta-kanta ring ubos. Na mauwaw mi lamig sugaton na mi ari. Kay murag gutom-gutom na. Si Ate Maal na balaka na si Jaka Agkilay ni og maguba. Oo, unsa nara. Nara si Mirang sugat na mo. O hing action mig ka hing action mig ka kanang kabalaka kay hintex man nga wa kuno si Almira saon naman dili kakaon. Dini sila Ate Hazel. Aw. Kasi ni mata. Wait, sa anak mo. Luyag ko no. Sanay dagan tao. Ha? Ni. Kisa te? Aw. Mirang anak mo ba magwang Asa ba taa to Mirang? basketball. Lian! Lian! Katong kang Lian! katong kang Tanong ba? Hello. Hindak ko itaw. Jadi guys, na namin musud nami.
Ay guys, sa mga una mi karon sa kinadaganang handa nila na ni Almira ug ni Darrell sa magpabusog jud mi karon. Oh, kani may mga tag-ija na mga kwartahan na ni sila. Sa kani sila tanama. Oh, liman ba day kanang kami na magkaon ni karon. Unsa ra ko unong kuan kay wa ba ko gaga ang hilang ng mga ngipon. Wa no itaon kay sure ko mukaon. Di, bahalag di ko kakaon basta kay maka-vlog ko ron. Unsa kinanindutan og kanang palasyo na si Mirang tanawa. Unsa ay naghumagkaon, maitor mo nako sa iyahang buwakan. Kung gusto mo palit, palit mo kay kinalagmian iyang mga milyona, mga monstera bitaw. Hoy, maibo ko din si Janice. Jantog shout out Janice na mi arila. Dahil lechon, mga ano ta? Dilibog ang sudan di kay kanang daghan di. Silawan tanan. Di mo magmahay. Di mo magmahay ug ari mo mudong kay kinabusugan jud mo. Di ka magsabaw eh. Twenty minutes later. Di ko sa Antikira karon dyan ang kauban si Darrell ang mo ni tag-isa sabay. Aji nagtagisa ko kay kinahilpir ko. Helper tag-isa ni dyan ka ng Uy, mo ni dyan buwak na aji si. Unsa na? ha? Likod. Di, lagi. Unsa ang videohan ang isang mga buwak kay moangay hong mamara ba ani magtanaw og mga buwak. Unsa kani o kinamahalan ba dyan ni siya nga milyon na unsa man na nindot lagi kaadyo. Na o napa dyan ijang mga sudlanan. Nindot kayo ijang mga buwak lagi. Unsa man ni Mira nga na may usa ka dahon. Mahal ba po ni nga ni? Kani o mahal ni? Kani o unique siya o. Mga lagmi ka dyan isang mga buwak. Ari-tari. Amo mo ipakit-on sa iyang mga buwak o. Mga lagmi dyan mga buwak. Kani kay kanang bagjam.
Hoy, diha sa galeriya bitaw mirang diha ga exhibit mirang Ginoo ko bagjang. Tag 3,000. Manawas sa atos ako gani maliw na bijuki. Hoy, nami ngani. Nay ngani si mama. Kani pod nami ngani. Wala ko yung lagi. Unsa uban hugasanan man tani sa una, unsa di na naman ang hugasanan kay tungod ang buwak lagi. Kani unindot pud ni oh. Humalungin na. Di sa pumuanang mga nganan. Kiro-kiro, tulungan na. Majo pa kamirang kinadiganan kay mao man tag-iya na dunya na jud kakadyo mirang oy. Kani mirang ko kinamahalan ni mirang. Orlando. Orlando kuno nga ani ninja. Samot agkawa kinadag. Mao ni prituhanan manggod prituhanan manggod ni untag baboy unsa ipangkuan. Tamihan ng lahat. Unique man di puno buli manggod ni mirang. Chinese na lang. Basta tutuan na sa building. Awabi ko buli. Lalami lagi. Daghan man di kag milyona. Wala ka ni mirang unindot. Maikag na po ng mama ni ba? Naong kanin taon si mama pwesang di paya ni mama kay nakangani si Jagusa. Isa jung i-priorities. Mga lagmi uri ko mga buwan. Si Ilyong na. Si Ilyong. Nindot lagi ni Mirang. Snake plant mana? Uy, mahal ba ni Mirang? Aso kinaka mga ngani pinalit ni mo? Aso kay gitagaan kang itisit. A few moments later. Zaman na si Ate A, muna sa Timahal nga. Muna ang ate sa sandwich shop. Muna kinakaran sa sandwich shop. Idara na pero bata lang gyapog naong. Hoy ba, picture ko unja ha kay Ah. send sa akong messenger. Nindot siya mga buwak. Lahi puniti oh. Lahi na. Lahi siya nga klase. Kani gud oh. Lahi pud. Ina wala ilyong ha. Ah. Mubalik to ron. Pukawan ko na sa Ilyong. Sige na. Di benda matog. 20 minutes later. Guys, so sa gabi na, padunon kami manguli. Dagikan mi gainom-inom ating gawas. Tapos Ginoo kay pakanon naman pud lagi pud mi. Dire naman nanood na naman pud mi are. Diyan na po sa Timaan. Ingabot naman po si Kuya Ilyong sa naligo ni gikan. Kumbiyansa mo naligo ni gikan kay para pansinon naging istril. Saan na makikita si istril ng vlog? May tanaw na ba na si istril sa vlog? Oy, diyan na ba nagikuha? Bitas joke rate kay kanang gara-gara nagpupunte ayo pa seryosa. Pero kanang si Kuya Ilyong nangita jud niya og ano nun ron. Kanang bata pa ba dyan eh. Siyempre mo gawas pa ba dyan yung uwag-uwag kaning batanon pa. Ano magtiguwa nga batanon pa. Pero makakita jud niya og lain jud kay asa pa man di ay kita pamagali na mo silingan kay tiguwa nga na naminjo pamagali gihapon. Samot na kini batanon pa abtik pa ja. Di na karsi kanay tricycle, day motor. Pwede na na hatod-hatod. Muna tinuod. Unja hi sa vlog doy. Na hi vlog. Oh. Muna anak ni Daryl og Timirang kinagwapuhan oh. Unsa di na musugot nga mo inom si Mirang. Nganong di man ka musugot nga mo inom si Mirang kay
Ha? Mga bad, gusto mo ba inom? Bad, huwag mo inom? Ah, mahubog. Gamay raman ka inom. Unsay nga ni mo? Hi, my name is... Hi, my name is Jeffrey Hudson. Pila edad? 6 years old. Angay na ni sundan og manghod. Mangay kag nanay manghod. Oy, na naman. Nagama naman. Di ka musugot. Pwede ra oy. Bita dyan pa daw na uli. I can see your face. Tanaw taog, I can see your voice.